Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi, kanatong tanan no, kumusta? Naot na naata sa maayong panglawas no, o kapiskay. Og shout out dahil ko no, kang James Sabero. Salamat kayo, idol, sa pinaminti nimong pasunod no, sa mga sugilano no, magikan sa Arm and Drama. O kang Ami Alexander no, from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pinaminti nimong mga pagsunod sad. Og sa tanan nga nasunod ano yung dramahan no, shout out na yung tanan, amping mapirmi. O karon di ka maglangan, niya ang laing sumpay ning sugilano na sinuwat ni Emmanuel Nadila Sakul. Ang Karibal kong Lolo, Part 5. Kong ganito tinuod. Sa nga nanda ang kongkong, ate kongkong sila. May mangusap ko og mga conversite para siguradong daog kita. Sige. Apil ko na, Gur. Okay kay ko na. Uhay. Daddy. Okay, Dad. Arreglado, Dad. Kao ba na ta? Pasuyahon din ako ni si Grigi. Pakit-on din ako na siya nga ako'y unang makakiss o niya ni Lolita. Oh, come on. Excited na kayo na siya na. Wala, maya, nag-imagine ko. Ako'y unang makahog sa ngabil ni Glinda. Basta lang, Pets. Swerte yung kayo o niya tayo ni. Kaya sigurado nga mudaog yung tayo ni. Ligon ko kahit ang mga kauban ko. No, Itchoy. O, sige na, Itchoy, ha? Itchoy. Budok. O, si Adi. Yok. O, si Buntilaw. Wawan na. Sigurado na lips ini. Pit, senyor. Makasinulog pa dali hawangan no. Kano magkanga kalit pang nga misantom sa una ni Glinda nga moatag sa premyo nga kids. But pasabot na Pits. Nga naagyo na gitago ang pagbati si Glinda nimo. Kamang MK. Mau ka ha? Oh, Pits. Oh. Alang! Unya! Misunod masab to si Lolita. Magpakis masab ko na siya. Wanay duda, Pits. Wanay duda. No doubt. Oh, nasa na gitagong pagbati si Lolita na ko. Oh, come on. Alang! Pagkayahin eh. Lami arabas mga gabil nila siyo. Oh, lami kayo marabal pakuha. Oh, come on. Buha kayo. Hala, buha kayo. Natural kayo ang kapuha sa iyong mga ngabil. Wow. Kisa mo lips. Mga nga, tinudon ko ni nato, Pits, ha? Ato nga tinudon. Kita na ba yung gisara nila? Gi-challenge na nila ni Glinda o Lolita na to kay dako kay sila gusto na to. Ug naibawsad sila nga kita gyud ang mudaog. Kumpiyansa, ha? Never kumpiyansa. Never. Kay narabas sila si Lolo Goryo. Tikasan na pa kayo ng tiguang nga mo. Magbantay lang kita ron, di kita mapildi, ha? Oh, come on. It's Gusto yun. Pero, usa man kayo nindot nga ipangan sa tong team, Pits. Ano na to, og Daabog Team. Uy, Daabog Team. T.E.T. Daabog Team. Uy, kuyaw sinang panganap, Pits, da. Hay kay mayo nganla na to bullying team. Dindot sap. Oh, grawa na nga na kay mo man ay pirming ihinga ni Grigi nako. Ato ipakita nila siyo nga ang bullying team. Ha? Buling mo niya sa ilang dungog. Buanga gini mo gaw, uy. Tigpasiog na kyukas ka buang da. Patay ka gaw. Kung mo daog ganis la stasyon, makakis ka kag-ahat niya. Komedya naman gutong ako, gaw. Hala, unsay komedya, good. Di na ba to pwede nimong bakwion? Kinahanglan nga mo gitong tinudon. Ay, gaw. Bakwion lang to nato, gaw, uy.
Basta yung makadaog simbakos Gregina. Sao na lang. Pakisa na lang, good. Ew! Piyungon na maguna ni mo, gaw. Di madagaw, uy. Piyungon. Piyungan, di ay. Lagi madag. Luod kayo. Ni. Yan sa man ni mo, be. Nakaingon naman kanila. Kaya nga no, tinudon sa dito ni mo imong giingon. No, ako gitong tinudon. Gusto mo sa kang kisa ni Pipito, good. Sapa ka na, gaw. Ay na lang tagaw. Kinahibaw kong nakagusto sa kang Pipito, no? Kaya nga no, ikaw, waday ka makagusto ni Tasyo. Uy, simba ko kaurigaw. Sa tinudan nilang gaw, no? Wag yung ko'y gipili nila. Ganahan ang kumutaga dilang tanan. Pero, nung ka nga naado ko'y nagustuhan nila, wag pa gina maabot sa kung nauna gaw. Maglibog malantan ni mo, gaw, kung kinsagay mo nagustuhan. Basta gaw, nalingaw ragid ko nilang tanan. Basta para nako, ako silang higala tanan. Wag ko'y gipili og pinalabi nila. Na, bahala ka, gaw, Basta, kung unsay atong nasaan nila, kinahanglan nga ato ginantumanon nga magpakis kung kinsay makadaog nila. Paminaw mo rin na to. Minaw. Karong Agosto, doon ay liga sa atong dapit. O gusto ko nga kauban ta. Apel na ka, Junil. Uy, ligas on sa manalo. Sa basketball. Mapili ka, sir. Kaya nga naman di ay, Junil. Ha? Nagdaduha ka sa akong abilidad. Bisag mag-single patang duha, di ka kadaong na koy. Zero. Sorry, sir. Nanguta na lang ko ba? Kaya ba mo sir nga mayo kayo kang muduwag basket? Ganahan sige ko nga makauban tayo. Ay, kanagir mo na gusto na kong madungog ikan ninyo. Pero, Lo, nganong gusto magkaigang muapila na nga para raman na sa mga batanon? Pagtarong yan na to, ha? Saman. Tarong, ha? Sa pagtuonin mo na ko. Ha? Ngatiguang na ko, ha? Muna yung pagtuo. Ang ako, Lo ba, nga... waman tayo makuha ng liga-liga nila, God. Di ito malingaw na. O sa'yo ay makuha. Ha? O sa'yo ay makuha. Nibaw ba ka kung makadaog ta? Misaad si Lolita na ako nga muhatag sa premyo nga kiss. Usa kiss, Lo? Usa ka kiss, Gabir? Di ay sa mga kapakuntanon ka. Kiss ba, kiss? Hawk ba, hawk? Mo ba, Lo? Ang premyo sa liga, kiss ni Lolita? Ay, ulagi gayago ni mo, Sige. Abil ko, Lo. Hoy. Sam nang imo dihan na to. Ha? Sam na. Muapil ka tungod kay dunay kiss nga premyo sa Lolita. Bitaw, Lo. Kon makakiss ko ni Lolita, Lo. Para raman sabna ni mo ba? Tarong ya, ha? Tarong yun na to. Nagsabot na ba yata sa una? Sa una pa yun. Nga, di gyud ka mahimong maibog ni Lolita. Walo, oy. Para lagi na ni mo sa Lolita, lagi. Mas may pag-adto lang kamukis ni Glinda. Kay manghatag man sabsiyag premyo nga kiss. Uy, magpakisa na si Glinda, sir. Silang duha, oy. Pero si Lolita ray ako, Huwag ka man yung bahala ni Glinda. Para ako ala si Glinda, sir. Ay, ako na. Pagsabot lang mo ni Renato. Basta kamong duha, apel mo sa akong team. Kinahanglang pildiho na to sila si Tasyo o Pipito. Pastilan. Apil sila silang duha? Sila ay atong usa sa kontra. Usa sila sa atong mga kontra. Daghan ang team nga ito ikabangga o niya. Di ta magpalupig, Lo. Kinahanglan nga kitagyan mo daw. Muapil day ka, tay? Di papil lagi kong guryo. Ay, kauban ko numi. Nga, tay. Makadagan pa day ka. Kundi man. Kakusog pa na kumudaga na. May pamangganay ko nga kanang mudribol o bula. Onya, be. Mga batanon ba yan ang imong kontra, tay? Ay, sus! Ganom leg mga batanon. Ako pa ninyo, tay, no? Maghimo sa mag-inyo nga pulos mo mga tiguang. Mga senyor ba? Lain man kaayo nga, makikontra mo mga batanon, Kay nga no, mga batanon sa din among kontrahon. Klaro ha si Lolo Goryo, tay. Kaya mora bagito yung gusto nga, yung kontra sila Tasyo o Pipito. Di mo kadaog kon mga batanon ang inyong kontra. Oh, sige. Ako lang niyang istoryahon. Pero,
Kung unsay ang gusto, ato lang tumanan. Tambagi lang, tay. Kay maminaw man na siya nimo. Na, kahiyo na ba nag-uusguryo? Ikain no istoryanan niya, be. Kay, maminaw na nimo. Na, samot nga di gina maminaw na ako, tay. Naibaw, bigyo kang kontra kay na sila stasyo, di ba? Gusto gina siya nga at bangan permi ang yang apo. Mauna. Na, di gina mag-uli ang ilang kabubuton lita. Kaya saom sa good. Dakom sa stasyo. Na, tanawa, balik na sa tanang istoryaha, tay. Ay, balik-balik lang kita ini. Basta kay mauna to, tay. Kung gusto gid mong mga pil, adto mo masakop sa mga senyor. Ayaw mong ipon sa mga batanon. Pastilan rin. Excited na kayo kung ligahara. Kay, pita, kras biya ka na ako nas Glinda. Sakto kayo, si Lolita para nimo o si Glinda mo'y para nako. Ops. Ay kalimot nil. Nga na pa kay tahas nga angay ni mong tumanon. Awam ko malimutan na rin. Pero nga ko ba, lahi man sana si Glinda kay para mo nas tinuod. Nga nagang turibya kay duwa raman na nato. Pero, wa ko makauyon ining kalaki ni Lolo. Nil. Sugoon nanti ka. Oh, masama rin. Ngay, adto as konsyal Toto. Ing na nga ilahi gyud og kategori ang mga senyor. Dili iipon sa mga batanon. Kinalang kita. Ilahi kita. Oh, sige. Unya, sabuta si konsyal nga di lang ipasaba nga kita mo misagist na. Ipaingon lang nga maunay protesta nila ni Tasyo o Pipito. Sa? Husto. Nindot kaya ng ideada. Di kita magpaibaw. Aron, dili kita mo ikontrahan ni Lolo. Usa pa. Kinanglan nga malahi yun sila. Kaya aron nga masulo na ko sa Lolita. Sige rin. Pero mayo sa unta og doon na tayo ihatag ni konsihal ba para itingal na to ba? Itingal sa nato siya aron di na siya magsaba nga kita mo'y may reklamo og sikreto dito. Gusto. Oh, niya'y 3,000 na ko. Ihatag na ni konsihal. Malipay na siya na. Sige rin. Ato na ako karon din. Hay. Neto, Yunil. Uy, Nil. Ayaw na, kay nas Lolo. Paminaw mong duha. Unsa man, Lo? Bag-o lang ming nagkaistoryahan na ni Konsihal Toto. Og, nalista na ang atong team. Pagbuminaw sa Ay, Lex Neto, Pino. Yunil. O yaman mo? Ha? Ngayon nagtinutukay raman mo? Ha? Unsa ka dito, Lo? Unsa man mong duha nga? Muna man mo gipangmino. Ang akong gisulti nga gilista na ni Konsihal Toto ang atong team. Unya, ang atong mga kauban, mga varsity. Oh, mo ba, Lo? O, unya, unsa may ingahan sa atong team? The Destroyer Team. Di ko ha pag-ida ikaw ang mga varsity, Lo. Nga, naa naman menon sa taon ka, eh. Maayo nang naatay mga varsity ar sigurado tandaog. Bitaw rin. Nindot na kayo sigurado ginatandao ka na. No naman. Daog na gyud ta. Ako lang daan. Ho! Hinigo lang gud kay ko. May na, Lo. May na. Nindot lang imong gibuhat. Ugma. Magsugod niyo taog. Practice ha. Practice. Asam ta mag-practice, Lo? Ay, naun siya ka ba? Adto ganda sa gym. Unya, Lo? Kisa may coach na to. Ay, ako ra. Ako'y coach. Ako'y player. Ako'y inyong star player. Sige, Lo. Mag-agar na bini mo. Kung unsay mo gusto. Delikado. Amay ni mo, siyempre, delikado, mapildi tayo ni. Uy, nga naman, Pets. Nanguha mga varsity si Lologoryo ni mo. Mga tagas pa kayo. Dahil mga size 5 ang gitason. Oh, imbi.
Simbe. Mau ba? Oh, come on. Mana ako na dunggan nga balita? Unya, why may protesta? Wak man sab ko, no? Bidang, maldito ginis Greg. Maldito. Maldito yun. Pero, dapat si Konsihal Toto, di mo sugutan na. Diba? Kinala nga doon ay saktong role. Muprotesta ka to siya? Ayaw na. Manido na ta. Kita ba? Saman, mayo kaya? Mulagi, ayaw na. Manido na ta. Kay, kung mo nang balita, labing siguro, kanang uban diha mo protesta yun na. Sige. Sakto kasi yun. Maniid lang na ta. Pero, bisag mo kuha pa sila og varsity pitch. Di gyapon ta bintahan. Nga maayo bayan ang manuwa ang atong mga kauban. Sakto kasyo, sakto ka. Onya, naasab ka. Higo may kasyo. Ikaw bes, naligara mo. Di man to ta mga tag-asa, di man sa ta mga mugbo. Kana. Sakto ra magay na atong mga height, mga 5'7". Oo. Usaray taas na to siya, si Dagol. Dagol. 5'11" naman na si Dagol. Pero pas-pas masagliho. Pas, oy. Anya, dako sabihin kayo nga kumpiyansasyon, nga mudaw kita. Mag-practice na kita. Aron di ta mabintahan. Kinahanglan mag-practice ta. Koon niyang ingnon sila si Unyot. Aron, nagsabor ta. Unsang adlaw mag-practice. Bangan kailong. Come on. Ay, maon ni ang akong anak Toribia, si Lolita. Uy, hala. Pagkagwapa bago na aning imong anak sa personal, daday. Siyempre. Mura manig artista. Siyempre. Salamat, nang. Ay, ayaw lang kong tawgag nang, Inday. Tita na lang, tita. Tita di ay, kinsa man sa ding usa ka babae. Ay, pag-umang ko na mo, anak sa igsuon ni Felix. Hi, tita. Uy, mga gwapa, manday mong mga kaliwat, no, daday. Ay, natural, uy. Natural. Inig ka balik na kog kasiksi, oh. Parihas ni mo, Toribs, kay mas gwapa pa unya ko ni mo. Maminpal magkakag-Amerikano. Uy, hala. Unsa tong ako na Ala, naamanday ka diha, Felix. Uy. Ay. Maminpal sa Amerikano, Toribia? Ay, komedya, ratong ako, Felix. Ay, binuang ragot to na mo kon. Agohoy, ning tigwa nga. Kadali busab ni mong ma-high blood. Oy, Felix. Wa ko masoko, daday. Mas gusto mo ikong maminpal ka. Aron, walay badungon din eh. Uy, ana, nang hagit bayas Felix to. Bantay bitaw ka, ha? Paminpal na yun. Uy, di ko mahadlok. Tabangan, tabakadaday. Hala, sige. Tanawa ragod mo, naglalis naman hinoon mo sa kong komedya, binuang raga ito. Nay, tay, ayaw ka ni mo pag-ingon anak, bi? Di mo mauwaw nga natin mga bisita? Naglagot ka ni mong inahan, Lolita. Mas malipay ko ng ilang tinudoon ng ilang komedya. Agoy! Baya, no. Bantay bitaw yung ka. Makakita gani kong Merkano. Pasuyaon yun ka. Ako gildan o din eh. Tanaw, tagdili pa ka magsilos. Uy, di ko magsilos na day. Uhahay. Kung gusto ka, tabangan pati ka. Oy, Felix. Ikaw bayaw lang kong palabi di hagod. Ni anhi baya ko sa inyo kay anha baya mi mo posta ninyo inig basketball na ninyo. Okay, ano? Manugal na mo? Kung man si daday nga anha mi mo posta ninyo kay hingigo man kuno kay ka. Ay, di ta mo posta na nila to rin biyay. Adi na lang. Dili, adto na tapos tas kontra kay sigurado pang daog. Banga kay das Felix, oy, di na kasyot. Usa di kasyot? Di kasyot. Oy. Ay na lang ta. Ay na lang ta, Felix, kay bulayog kay kamusiyot. Siyot, Mukurong naman gani ng imong tuway-tuway. Pildi na mo danoy. Kay di ka kamaw mo siyot. Kay mga tiguang na mong goryo. Bantay bitaw sa tanaw lang yan nato kung kinsi mapildi o yan nato. Reklado na rin.
Ako nang naing narog sikreto si Konsyal Toto. Maton niya, iyang ipatawag si Lolo Goryo ni mo aron ilahi jud kuno sila. Very good. Ano imong giingan nga dili pasaba nga kita mo nag-ingon niya. Akong giingnan nga ipangko lang nila ni Tasyo nga sila mo'y mereklamo. Unya, okay mo kasi ha? Okay kayo. Ako naman siyang giyatagan ng kwarta. Agipon naman ganito na akong 2,000. Very good. Very good, Nel. Nalipay kay ko ano balita. Pero liil ya kwarto rin ha. Kay pangalawan sa baton ako. Ay, ayaw ka pala ka. Importante nga ni Uyo na si Toto. Ay, sigurado na lagi to. Nagkatawa ko naghuna-huna, Nil. Labing siguro, manghagis na sabon niya tos lulugoryo. Ug ang buthan unyan ini, buthan niya kasaba. Way lain, si Tasyo o si Pipito ra. Ug mana gyud ta mag-practice yo. Usang rasa, Pits. Alas 4 sabon. Alas 4, 4:00. Alas 4. Anhar ta dia sa to. Okay, Pits, okay. Mano nga magasulatanan? Sila si Unyot o si Adi. Mao lalay, wa para ko maingni. Mo ba? Okay lang. Ato niya to na to. Oh, come on. Pangang telong. Pito! Si Pito! Uy, yun na. Murag tingog na masyado ni Grigi. Siya dyan. Murag isog na magtingog ko. Uy, dara, atong kalawgon. Oh, Greg. Say, ato, what is ours? What is ours? Kamu ha? O siya manigin yung kalaki. Naglook mo na ko? Oh, Usa ko inahadlok. May gurur kagnaong. Abaday. Ang ano nyo, ay lang mo pabangbuang. Ngayon may reklamo man mo nga, niapil ko. SJ. Dili security guard. Ay, SJ! Sir Goryo. Waman may mo reklamo, sir? Ansay wa. Nang reklamo mo ni Toto. Di sikreto mo og petisyon dito nga di ko ninyo papilon kay kiguang na kuno ko. Ha? Uy, man mi mo ingon na Greg. Ayaw na lang ta. Mga talawan mong dagko. Di ko ninyo mahimo babagan. Kaya kung mababag mo na ako, ipangkihat mo. Oh, come on. Kalma lang, Greg. Paminawa sa mi ba? Mga tonto mong dako. Way magbuot ako. Kinahanglan nga way mo babag na ako. Apil lang gud. Wa manggol mi babag nimo. Kinahanglan nga inyong adons to. Kinahanglan nga inyong bakwayaw ng inyong petisyon. Batok na ko. Ha? Kinahanglan yun. Uy. Lain na sabing modos ni Goryo na. Pita, mo lagi na akong gingon ni mo pitch ba? Nga na ginahimo ang kabuwas, Lolo. Kaya di na siya magpalupig basta ako mo yung kontra. May siguro nga ito sa siya. Kaya nga nung kita may iyang gipasangilan nga kita mo yung mereklamo. Basi na yung mereklamo niya kita gidoon. Mausa no? Sige, mas may pa. Ato na ko. Ato na to. Okay, sige. Dool man ang ilang bahay ni Konsyal. Ato na to karon dayon. Buwang mga tawhana. Nagpailalang yun silang pagkatalawan. Ganun, Brelo? Unsa may problema? Si Tasyo o si Pipito. Nireklamo og sekreto nga to ni Toto. Kay lagi di kono ko papilon sa mga batanon kay tigwang na kono ko. Mo ba? Mo lang giingon dito, lo? Manya. Mga hanggaw. Di pagkauwawan yung ko nila. Di na maayo ilang gihimo, lo, eh. Ato na sila ikihalo. Ako'y bahala na nila. Di mayo nga, nganlan kanila og tiguang. Di kanila papilon. Kana ilang gibuhat, lo. Pagpakauwaw na og discrimination na sa mga parihas og edad nimo. Lakaw. Liho ka na to. Adto as kapitan ug ina nga mopasaka ta og kaso nga oral defamation. Sige lo. Ako na buhaton. Ikiha ginato sila.
Nga nang ikihaman mo sila, Greg. Kinsa may di maglagot analit. Nga nagsabot naman mi. Nagani mo sa mapagsabot nga. Wapil yun ko. Unya dito. Sekreto silang pasaka o petisyon. Nga di ko papilon katiguang na kuno ko. Nga nang masuko man ka, Greg, kung tawag kag tiguang. Kanyan natiguang na dahi ko. Usa mo dahi tawag ni mo? Ikaw ba, Mayong Glenda? pagbuminaw Ikaw ba? sa Imang ka mo Lex laban Pino. na ako. Mura mo to aka laban speaker. Greg, kalma lang, ha? Dili pa magyug katiguang good. Kana. Hamtong raman ka. Pero abi gud nimo, dili man nimo sila angin ikiha good. Kay gusto lang siguro nila ni Tasyo og Pipito nga ilahi mo. Tipon mo sa mga kaparehas ninyo edad ba? Ay, wa may kalainan ako og sa mga batan ulit. Bisag, hagdan pa na ako sila single og duwa. Lupigon pa na ako sila. Labi din rito labi ni si Tasyo. Nga, bugiro kayo. Mahusay raman siguro na good. Ayun na lang sila ikiha good. Kamay raman ang butanga. Ay, bisag ka, may magdahan man, good. Mayon ng patagmon nga di sila magpataka o yawik. Ilabi ng kanangan lang tatiguang. O niya, di pagyuko nila papilon. Discrimination man na. Sakit kayo na sa akong buot. Husaya lang na ninyo, Greg. Total, may istorya raman na ba? Bitaw. Ako'y husay ninyo, Greg. Kung akong mahibawaan nga nakasagid sila si Tasyo o Pipito, ako'y mga saba nila. Pakitoon pa nako sila nga mukis ko nimo. Mukis ka na ako? Oo! Uy. Kana kung mapamatod-an gid ako nga sadaan sila. Pero kung wa gani sila isa, ato kung mukis nila ni Tasyo. Sige. Ganahan ko anak kay makita jud ang katag. Sige. Ako niya silang paanihion aron mag-istorya ta dinis amo. Hi, Glenn. Uy, Junel! May buntag ni mo diya, Glenn. Kumusta? Naalagi ka. Unsa may mong gibuhatin niyo? Nagatang na ko ni mo din, Glenn. Muhagi ka. Uy, nag-atangyo ka na ako? Uy, taw-taw, nabiyata nga wala makita. Sige, manggutag kita. Kuan ba, kanang... kana bang magstoryahan na igod ba? Nakaisulti na ako, Junel. Napabaya ko'y atuon. Kuan, Glenn ba? Doon na lang nga ko'y gustong klarohon. Unsa man? Tinuod ba tong akong nadungog nga kung kinsay makadaog sa liga din sa ato, imong premyuhan o kiss? Uy, anong nanguta naman ka na ko, ano? Gayod lang. Pero, kung man tinuod to? Kisa ba'y nagsulti ni mo, anak? Ay, si Lolo Goryo, god. Naglulo na sa biya ka ng Noy Goryo, Junel? Natural man lang nang mutawag ta og Lolo Glenn kay tiguang na maginas Lolo Goryo. Pero yun na, wa pa nimo matubag nga kung pangutana, Glenn. Kung unsa man ang imong nadungog, ay tuong anak, kay kumidyara na nako. Kumidjar din na, dili na tinuod. Dili, uy. Tuong man kadayog istorya. Pero, hoy, Junel. Sa man, Glenn? Tampagi sa nasluluguryo ninyo ba? Nga, tiguang na siya. Dili na siya angay mangitag pares nga babaeng batanon. Ang angay niya, kana sang tiguang nga pareson niya. Amo ra bitaw nang gingnan, masuko man noon, di man magpabadlong. Katubang gingalan og Toribia ba? Naman kuno to puyo sa inyo. Nakailan sa ligang Toribia, Glenn? Ay, dugay naman kung nakakita ato niya, good. Pero, karon pa ko kailas yangan. Kaya niadto man na siya gahapon sa ilang agaw Lolita. Mao ba? Pero, Junel, wapa pa yatong tiguanga. Moto'y angay iparis ni Goryo. Mao lagi unta, pero sahon nga himiliam sa gugan ni tiguanga, god. Gusto yun niya kanang batanon yun ba nga sama ninyo ni Lolita? Baya, no? Gusto yun siya mamili ka ng apo na yun niya? Masuko ra ba na siya tawag og tiguang, Glenn? Kung ako pa ninyo, dili na ninyo siya lungan og tambag ito sa ila. Aron mahigmata siya sa kamatuoran nga tiguang na yun na siya. Na, ambot lang yun. Lisod na kayo na. Kaya kung na muna ang buhaton, sigurado magyong muulbo yung kaspa. O delikado pa nga kami mo iyang dumtan. Dito ko gikan sa barangay lo. Nagka-istoryahan na namin ni Kapitan. O nagkita sa mi ni Konsyal Tuto dito. Nya. Unsa may balita, ha? Unsa balita? Mato ni Kapitan lo,
Si Tulon lang daw ang kaso. Istoryahan lang kuno sila si Tasyo nga papilon yung kasduwa. Pero matod ni Konsyal Toto, posible kuno nga sila hinong si Tasyo o Pipito mo di niya papilon. Niya, ikaw kay makaduwa ka. Pero adto kay butang tipon sa mga kaedad nimo. Uy! Usa ko ng balita agad. Di ko mauyo na to. Di ko uyo na. Di man ako'y nagbuotan na lo. Si Konsyal Toto man. Pero wala na ikahasulo ba? Total, makaduwa magyahapon ka. Para na ko, ang importante nga, masilutan na sila Stasyo o Pipito nga dili makapil tungod sa ilang pagsalikway o pagpakauwaw nimo. Wako kauyo na to. Wako malipay yan ang balita. Gusto nyo ko, nga mutipon sa mga batanon. Di ko itipon sa mga tiguang. Na, unyalo. Mao manay role sa duwa. Di kita kapugos na nila ni Konsyal Toto. Ito na ko siya. Studyaw na ko si Toto. Kaya di ko niya papilutipon sa mga batanon. Way may na yun nga duwa. Kay ako nang babagan kotob sa kumay mo. Mo yun hinon ko nga sila Stasyo dili papilon. Nalipay ko na, pero kanang itipon ko sa mga tiguang na maogi na akong gisupakan. Ikaw good no? Ikaw good. Kamulong niya, pag-iistorya ni Toto aron nga maklaro gini mo kung unsa ilang hukom. Paskang! Paskang! Oh, come on. Di malasa yun ang inisyo. Di ka naman yun yung paduao nila ni Toto kay nagdama lang kuno tawag sa mo. Ay, Ilki. Siya Ilki. Inamaw lagi kayo. Oh, come on. Ami ko gandaloy doy. Ilki kang dako. Doon ay nung ko ining Konsyal Toto nga gipayra na siya ni Guryo. O niya, usaw na ito yun isyo. Hasta mahinoon ng kapitan, bipahibaw manato nga palikayon kuno ta. Di lang kuno ta paapilon. Ay, di ta mo sugutan na pitsoy. Mureklamo agad tayo ni. Wag ta maghimo og kasamo kunya. Pasangin lang nanunta. O kamaw. Dako yung kaya laging binuang. Ang mayo ini, no? Atong istorya o nag-usap siguro. Ingno na to siya nga sports lang. Walang personalan. O kamaw. Unya, usaw man na to yun nga. Hukma naman tayo nila ni Kapitan Konsyal Toto. Di pa man na final. Ang mayo na tumbuhaton, mureklamo ta batok ni Konsyal Toto kay namakak na siya. Ato na siyang ireklamo nga wa siya musulti sa tinuod nga wa gyud ta manaot Guryo. Wa ta mo protesta. Iya ra nang himo-himo. Watib? Si Watib. Bitaw. Oh, come on. Obviously, ebidensya siyo. Kadun na tayo reklamo ni Guryo. MJ. O si MJ? Mau gani. Mayo na mahibaho sa kapitan ba? Kay sigurado ko nga ila rin hinimo-himo aron dita kapils duwa. O come on. Talasyo, ato na to sa kapitan. Bangat silong. Misyon accomplished. Nil, nahukma na sa komite. Hindi na yun papilon sila si Tasyo o Pipito. Wow, nindot ka na rin. Solo na to ang kiss ini. Masulo na yun. Kaya hasta man si Lolo Guryo, ilahi man yun siya. Dili siya itipon sa mga batanon. Ya, nasuko mag-asya rin. Igor siyang masuko, Nil. Pero wag yun siya mahimo kay hukom naman na. Di na pwedeng usbon ang hukom sa komite. Apir. Mission accomplished na yun data. Muna limpyo nga duwa, Nil. Papagani magsugod o dribble ang bola. Taog na tadaan! Wag nga bitaw. Believe ko sa mong utok. Pas kayo. Saman di ay. Dili loading presa mong wifi. Dili pwedeng maghinay-hinay ta, Nil. Uy, pero abi ni Moreno. Nabi ito'y gisulti na Gus Glinda. Nga kuno, ang iyang gisulti nga muhatag siyag premyo nga kiss. Kumidjar kuno to. Basin si Glinda. Pero sa Lolita na gani musulti. Seryoso na gina. Maayo ka da. Pero bahala na rin. Budua agi ko. Akong pakito sa Glinda kung unsagi ko kamayo mudua. Yay. Makasyat pa ba kakas, Ringnil? Shot kayo rin. Ringless mo gani. Shot kay wailong nga ka na pa nilang. Iyasan. Nil, higayon na ni nato.
nga ipakita nila ni Lolita ug Glinda kung unsa ta kamaayo mo duwa og basketball. Dito din mo gikan sa barangay, Tasyo? Ulit. Nadismaya kay may sa hukom nila ni Kapitan ba? Di na lang yun kuno mi papilon sa liga kay nakahatag lang kuno mi kasamo. Oh, come on. Unsa man gid tinuod, anak, Tasyo? Ang tinuod yun, Let. Wag yun mi mo reklamo nga to ni Toto aron di papilon siguryo. Kami man ninoy gipasangin lang nga mi protesta kuno minya. Oh, come on. Mao ba? Oh. Wa man nga wa. Mao nang wa kung makasabot sa ilang hukom. Wa sila mga ebidensya nga ikapakita. Basta kay nito lang dayon sila sa istorya. Ang nakaparat pa yun kay mismo si Konsehal Toto mo'y namakak nga kami kuno mismo mo'y mireklamo nga to niya. Oh, come on. Oy, dili na maayo da. Di, good maayo ulit. Klaro na kayong gitumuan ni. Hibong lang inumin ni nga unta, duwar man eh. Anong kami ramang yun maginitan? Oh, come on. Sagdi lang, Tasyo. Tabangan ta mo aron mahusay mo anang isyu, ha? Dili man na problema. Wanay magito karon siguryo, ako magigsulti niya. Mayo! Oh, Mayo! na wagid palibak ay. Karon, mas maayo hinuon nga ni among duha karon dinhi. Mahusay ra lagi mo karon. Ayaw pa makakasyo. Kay dito mo ni Toto. Sikrito mo og panaot nako. Nga kono ako, tiguang na og dinaangin nga paduwaon kay basin og atakihon. Unsa? Muna akong gisulti dito? Oh, come on. Amingon pa ka. No, sir, kaladok na ko sa laway. Di na ko kaginawa. Sobra naman, sir, na. Napaday kay laway. Sir, huwag kong masulti ka na, oy. Masulti. Santo ba? Si Konsehal Toto na day ang makakonron. Unya ikaw, doon na historis kaso. Ikaw na hinoy limpyo. Grabe naman sa nagriga. Sobra naman sa nang inyong pagpamasangil ako. Nga, wa magyutaon kung musultiyan na. Abay, ayaw na lang lagi pa makakay. Bistado na kaayo ka. Time para good una. Greggy, Tasyo. Kung magsige mong lalis no, wag yun mo'y kalinaw, ani. Mao nga mohangyo lang ko ninyong duhabi. Naman. Sige, Lit. Sulti lang, Lit. Naman. Panik, sulti lang. Ako, wag yun ko'y gidapigan ninyong duha. Kay? Dili sa ko gustong masayod kun kinsay nagsulti ninyo sa tinuod o kinsa may namakak ninyo. Ang ako rin ihangyo nga unta, magpinasaylo ay na mo. Nga. Lisod kayo pa sa loon, gibuhat yung tawanan ako. Let, lisod kayo. Daghan na kayo ni Siyagsa. Laliman ka na, nga masudipan ra kuno ko, maglisod ako ginhawa. Ay, wala kitang gumusultian na. Kung sa may nagsultian na, Greg, mo to'y magabaan diyan ni mo. Bitaw. Magabaan yung ka na ako. Usa pa. Lisod na kayo ng imong gibuhat, kay di na ko paduwaon tipon sa mga batanon, at doon ako na tipon sa mga tiguang. Hunya, mapasalo pati ka ng kalakihan ni mo. Greg, ako mo'y muhangyo ni Konsehal Toto. Amigo man may anak niya. Ako siyang hangyoon nga paduwaon ka tipon sa mga batanon. Basta ang importante nga mahusay lang yun mo. O sila sad si Tasyo og Pipito makaduwa sad sila. Mas maayo ng sports lang mo, good. Pastilan lita. Kundi palang tungod ni mo ay di ko mo sugot unta. Sugot na lang, good, Greggy. Mas maayo mo na magmalinawon ta din, hiba. O aligrita permi. Dili ta nang lalis og away. Uy, kaya wag tayo makuha, ana. Ay, hay mayog, kitang tulo. At doon na to mismo si Toto. Aron mahusay dayon mo. Sa maning balita kung nadungugan. Madayon mo kunog duwas lolo ni mo. Kau ba na to? Nya, sasad sila si Tasyo Pipito. Makaduwa naman sa day ko, no? Mau lagi. Naglagot bita kong nagunahuna. Nakita mi ni Toto. O mato niya. Sa kapitan ko na mo'y nagbuot. Iyay, kuyaw di tani. Oh, kung maunay desisyon, what I'm mo. Suklan lang ginato sila. Ipakita na to ang ato abilidad, Nil. Wag yun sila dagana na to. Oh, correct.
sigurado luging nga mudaog ta ini kay na may mga varsity nga gikuha si Lolo. Ug usa pa. Ako ra to gisabot ang mga referee nga kuanon nila ang duwa ba? Kanang dili makabantay ang kuan ba nga kanang murag paboran ta. Likuyo nila? Oh, Kana rin. Mao na nindot. guguyon. Guguyo na nila ang kuan duwa. Wa kay ko kuan lang guguyon nila pero basta mo na akong kuan nila. Ay, guguyon ba? Kana bang ismukuyon ang duwa ba? Sumbawon. Surambawon ba? Oh. Bisag asang ang guluha. Wag yun sila daganan unya nato nil. Oo, ilang purnas na to sila rin. Kung may mo, siruhan na to sila. Kana! Pagkauwawan gina to sila sa tubangan nila ni Lolita. Excited na no kay ko ni rin na. Gusto na kong mudribol o bula. Unya, Greg. Ako nalay inyong muse. Ha? Ako lang. Uy, ayaw lang ka, Toribia. Nanong ko'y kuhaon nga Muse. Oy, kinsa man. Si Lolita. Oy, hala. Ah, Kagwapa gud sa inyong muse, good. Muse. Si Lolita, gidi ay ang anak ni Daday. Unya. Misugot na dahil Lolita Goryo. Ako ay, wapan ako masulti iday. Pero kung mahimo, ikaw na lang unyi ingon niya. Ha? Atagan na ko siya dakong bayad para nga mauya mo nga mahimong Muse. Gigi. Pila man sa imong ihatag niya Goryo. Kaan, so gusto lang niya kung pila iyang gustong talent fee. Gigi. Di na ba ginamubungat Goryo? Bitaw. Mas may pag ikaw na lang musulti niya pila. Kwan. Tagan ako siyang 50,000. Wow! 50,000. Wow! Ah, Kadako good. Greggy. Ako na lang, Greggy. Uy, sige na, aron makakwarta sad ko ba? bitaw. Kakwatag yapong ka, water girl na ng katribya. Ha? Ikay Unsa man ang water girl? Mapagani-pagingon ko. Unsa man na? Kanang tagpainom sa mga giuhaw nga player ba? Tunulan ni mo. Unya. Pila man say akong TF, ana. TF is good man dayog TF. Aw! Kanang taga-adik ako sa kalibo. Oy, Sa katihik pod nimo, Sa kalibo. oy. Usa ka libo ra gyud ang imong offer nako. Sa kalibo. Oy. Sayo, raman ng trabaho. Agad ka igor mo katigtanol tubig. Kaya taga-tubig. Ay masayo ng muse kay magbarog-barog ra. Unya mo paso pag yun. Dili. Basta-basta ayaw lang ka. Ay, ako lang Amang lagi. itaday mo ang tamong water girl. Wala, water girl. Water girl. Gigi. Nya, ako. Pila man ako talente. Talent pili mo? Oh. TF? Kanang. 5,000 lang imo daday. Wow! Kadako! Binuang mana. Ka-unfair sa di mo, ana. Oy, Greggy. Time paragod o sa kalibo ray ako. Unya kang daday 5,000 gyud. Oy, murag na naman kay gipalabida. Asa namang hustisya na to ini? Ayaw na pangita hostisya na, day. Ayaw na Torib. Ayaw na bibi na. Ingita mag-hostisya. Ay, inahan man ni siya ni Lolita Toribia. Busa, ako gini siyang hatagan og mas dako pa kay sa imo. Di ba, daday? Ay, may kay nahusar gitawan sila gaw. Nahusay lagi pero niagi una og dakong lalis. Unsa gyud ilang kilalisan? Ay kana lagi ko nung pasangil nga nagpatakar ako nagsulti si Tasyo nga ni Konsehal Toto. Nga miingon ko no siya nga dili pa apilon si Goryo kay delikado ko maunsa. Basin ko nung masudipan sa laway. Di na unya ko na makaginawa kon moduwag basketball. Kaabaw biya ng isyu ha, oy. Ingano, misulti sa gyud na Tasyo. Ay, partiin taong pamalibad ni Tasyo, uy. Kaya wala kay kuno siya musulti, ana. Nagtuo ko no nga binuang rasana nila ni Goryolit. Aron lang gyud di makaapil sila sa Tasyo og Pepito. Aw, hinoon. Nasulbad naman ang isyu, ha. Si Kapitan naman gyud mismo mo ay mihukom nga paduwaon ang tanan. Ay, pastilan. Duwa raman unta na, oy. Nganong himuan pa man gyud og isyu. Da. Tungod tingali na si mong papremyo nga hawk gaw. Misunod bayasan ka, ha? Kuyaw sa kayong mga tawhana, no? Kaya kunon sa isulti na ito nga komedya, ilas yung tinudun. Mo na ginaingon nga dili gyud nimo sila makomedyahan gaw. Basta ingon ana mga butanga. Kuyawan, lagi ko gaw. Mao nga, magbantay na lang kita sa sunod na to isulti gaw. Kay delikado sa kadugayan, magsumbagay na gyud unya sila. Philips ko ining tiguwa nga da kay mo isog kaayo. Dili gyud ra ba mahadlok gaw?
Feel kay niya nga batanon pagkit siya. Wa bitaw gid siya maguna-una gawno nga tiguwang na siya ba. Ah, masuko mangganingan lang ni magtiguwang. May muot biya kong niguryo. Pero sahay sad pa masubraan lang. Mao lagi. Pero dali ra man sa dinoon siyang maulo-uluhan gaw. Basta ikaw lagi mahangyo. Pero glain, maldito ka ina siya. Daghan bitaw nag-ingon nako gaw nga istrikto unya maldito kaayo na siya. Pero buyag no, magpatuo ra maginoon siya nako. Wag gyud ko makahinumdum nga musupak-supak na siya nako. Ikaw ra gyud makakontrol ang natiguha nga gaw. Sa tinuod lang gaw, mga maayong mana sila. Nahimo ra ginang saputon siguryo tungod kay naa naman gid si pagdumot-daan nilang tasyog pipito. Ay, pastilan. Kanus apa ka na mahuman ang ilang isyu. Ang panahon ra gyud makatug-an sa tanan gaw. Kung kanus ana sila magkasinabot. Gisugo gyud kong Goriolita. Na ay 25,000 para kuno ni mo. Ha? Para unsa man na, nay? Ay, advance ko na para himuog kang news sa ilang team. Tapa. Kadako ko ang daday. 25,000? Pilam na ilang taniyag ni Lolita? 50. Pinta. Ano ni dawat man ka anang kwartahan, nay nga wa pa man kumusanong. Mao. Kay ngano, mabalibad pa ka ang kwarta naman na. Kadako ang kwarta ha. Ambi na, nay. Ako nang iuli ni Goryo. Ha? Unsay iuli ni mo? Ako ning iuli, nay. Dili man ko mag-muse good. Ay, Lolita. Gambita gani ng imong utok. Kadiyot ra kaayo ng news. Unya na ay 50,000 nga tanyag nimo. Mubaliban pag ka. Baya nimo. Magbuoti ka, nay, kung dili ko. Papi ako maana tong gingon ana, nay. Time para ko una, Lolita. Sayang bitaw sabda kung imo ng balibaran. Ay, Lolita, gamita gani ng imong kartiyo. Lisod kay pangitaon ang kwarta ka. Mayong pagbuminaw Busa iyo sa pagbaliban ko Lex doon ay grasya. Pino. Ay, pastila ninyo, nay. Buta naman hinoon ko ninyo sa kong desisyon, oy. Ay, mitambag lang ninimo sa husto. Pero, daday, ang bilang una ng kwarta. Uy, nga nung ibo ba di kuhaon, nga di ba di para nimo? Ang bilang. Ako lay kupot, ana. Oy. So, Lala. ato pa, sa sabot ba? Unsa, tay? Di gilitan mo dawat ini. Ako? Di tam dawat. Dili, tay. Dili ko mo dawat. Di kam dawat. Dahil paminaw ha. Muhangyo lang ko ni mo, Lolita. Kining kwarta ha, dako na kay nig ikatabang nato. Aminaw ka? Kung imo ning balibaran, anugon kaayo og maadto kini sa lain, ha? Mao nga muhangyo ko nimo. Dawata lang ni day. Ilabi na nga daghan tag mga utang nga bayranan. Busa ayaw gid taw nig balibari. Pag news Rita. Guwapa man ka. Luka pa hao. Ngayon kay kawi. Ikaw rin bugto na mong garbo nga makatabang o makahawa sa tong kalisod karon. Kaya doota ni. Imo ning kwarta ha. Uhahay. Ug dato kini katabang nato. Sige na. Dawata dayon. O kaya siya pa sa pagpaminaw ng laing sumpay ng sugilanon. Ang karibal kong lolo o palihog ko no, subscribe sa kong YouTube channel. Maraming kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.